Mo na akong idols tong miaging video na ko nga naka-star ko mga idol. Mo ni siya mga adlaw-adlaw nga iyang gibuhat mga idol. Mo ni siya mga idol ang iyang nilalako ganina buntag mga idol hapit na nahurot na mao na po nin habilin niya. Da pa mga idol ay. Sipag kay ni sa mga tawhan ng mga idol, mga adlaw-adlaw gini siya mga adlaw kay gini siya mo naglako. Oh, tinuod idol. Hapit na kinamot na si mga idol ay. Ni mga idol. Ikuan de la Cruz. Hala, ano mga idol oh. Muna sa mga idol, kada adlaw gani siya Oh, alangan kay. Maglibot na yan. Naman tayo pamilya idol. napay sa mga buwad rin mga idol ay na. Gamay lang mga idol oh. Oh. Ganina, daghan Balik ang buhat, pero ako balik ang Cebu. Ah, ayaw na mga idol, bati nang siya po. Nakoy balik ang buhat, pero ako Cebu. Oh, kana. Kay kasagaran ang maninag Cebu. Kana hapit na siya nahurot mga Ang idol. kanang kasagaran ang maninag Cebu kana mga pulis. Kana. Kay ang ilahang ginakpan, wala na. Oh, maruto ka ito. Oy, ko video idol. Di ka videohan. Oh, tinuod na. Parang siya pagkatawa kay na siya mga idol. Video idol. Oo, kana Ano daw. idol? Ma-viral gid siya mga idol. Ay pa viral dol. Oh no!